Hello mga papang, welcome to my YouTube channel, Sam's Transformation. Kung kini akong video mga papang, ako kini gi-upload sa akong FB page po no, Sam Villanueva. Palihog na lang po mga papang, follow, like, and share. Okay, karon tak na mga papang, medyo nadilid-dilid tagamay mga papang no, kay na-busy ko gamay, pero padayon dya punta sa paghisgot sa kinabuhi ni Kristo katong samtang buhi pa siya ni ining kalibutan. So mulakbit kita sa gisulat ni Lucas chapter 8 4 to 15. So kini mga papang nagahisgot kini sa mga nagkalain-lain nga sumbingay mga papang no. Adunay usa ka mag-uuma mga papang nga mupugas sa iyang mga sa iyang kaumahan, mananum siya sa iyang kaumahan. Apan ang uban mga binhi nahulog sa dalan. Unya ang mga binhi gikaon sa mga langgam no, so nangawala kini kay anaaman sa dalan dayon giyatak-yatakan pud sa mga tao. Ang uban mga papang nahulog sa kabatuan. Dayon syempre walay tubig, walay hamog, so namatay ra pud kini nga mga binhi mga papang. Ug ang uban pud mga papang nahulog sa mga kanang gitawag nato ba kaning atong sa karon nga panahon kanang mga balagon, mga balagon nga mga sagbot nahulog din ha. Niturok man hinuon ng binhi pero wala kini nilahutay kay gituok kini sa mga balagon mga papang. So dili siya kahunat o tubo. Dayon ang mga tinunan ni Jesus mga papang nahibulong sa iyang gipang istorya no. Dayon nangutana sila nga unsa man kini ang pasabot ni ini nga mga pasumbingaya. Kunya si Jesus mitubag kanila mga papang, niingon siya nga ang mga tinago sa gingharian sa Dios gihatag na kaninyo. So atong hubadon to mga papang katong tulo ka sumbingay ni Hesukristo mga papang no. Tugutoy ako sa pagbasa mga papang no. Mao kini ang kahulugan, ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan nitungha ang yawa nisakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo ug unya maluwas. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot sa ilang kasing-kasing. Nituo lamang sila sa makadyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang binhi nga nahulog dapit sa mga sampinit mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhia nituok kanila ug wala gayud sila kahinugig bunga. Dayon dito mga papang no, ang mga binhi usab nalimtan ako po istorya mga papang. Ang uban nga mga binhi anaa sa mga maayong yuta, nitubo kini ug namunga kini og pila pa ka hundreds nga mga bunga mga papang no, nga mga maayo. Dayon niingon siya sa paghubad si Hesukristo mga papang. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug midawat ug mituman niini ug magpadayon hangtod nga mamunga sila. Dito ra natapos ang pasumbingan ni Hesukristo mga papang. Kung ato gud siyang i-reflect jud mga papang, klaro kaayo no mga papang ang atong gipangbuhat sa kinabuhi. Gi-identify gayud ni Kristo asa tatapit no mga papang adtong mga lisuha nga nahulog ni ining kalibutan. So mauna siya mga papang
gibuhat kini ni Hesukristo mga papang ang pasumbingay mga papang. Kay ngano, nakatan-aw kaniya pero wala makakita. Ang uban nakakita kaniya pero wala kasabot unsa iyang gipangyaw-yaw. No? Munang si Kristo gipaagi niya sumbingay mga papang. Actually, hubadunon guni kayo siya nga mga pasumbingaya. Dayon iya ka nang i-explain ngadto sa katawhan adtong panahon nga nisunod kaniya sa nagkalain-laing mga kalungsuran, nisunod kaniya ug naminaw kaniya niining pasumbingaya mga papang. Di ba kita mo gi-explain pud niya unsa ang mga pasabot niya adto. Sa marausab na sa ato ang kinabuhi mga papang. Kung nagpuyo ta sa ato ang kinabuhi mga papang nga hawang ra kaayo. Mahulog usab mga papang nga walay kahulugan ang atong kinabuhi. Kinahanglan atong susiyon, atong lantawon kung unsa ang atong kahulugan dinhi sa kalibutan mga papang. Matud pa ni Hesukristo, kinahanglan mamati kita sa iyang pulong. Ato kining buhaton ang unsa iyang ipang istorya. No mga papang, ato kining sundon, ato kining buhaton ug maminaw ta sa atong kaugalingon, maghinulsol ta sa atong mga sala harun kita mamahimong maayong mga binhi ug mamunga pagdaghan kaayong mga binhi nga mga maayo mga papang. Sama ra usab sa atong pamilya, kung gagikan ta sa maayo nga pamilya, mamunga usab kina ug maayo nga pamilya. Mao gunay labing tinuod mga papang. Munang atong ampingan ang atong kaugalingon, ang atong pamilya harun magtubo kini sa maayong yuta, no? Harun mamahimo kining binhi nga maayo, mutubo kini nga tanom nga maayo. Kay ngano man mga papang, kay gikan man siya sa maayo nga mga binhi. So dinhi na lang kukutob mga papang, no, manghinaot kung aduna usab kamo nakatunan mga papang, bisan na ulahita sa ato ang vlog karon kay nabisihan ko, sorry kayo. Pero manginaot ko nga nakapaambit usab ako kaninyo nga unta ato apod kuan og leksyon sa ato ang matag adlaw-adlaw nga kinabuhi mga papang. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw mga papang, sa inyong dalunggan, sa inyong mata, sa inyong kasing-kasing, sa inyong presensya. Karong panahon na mga papang, dako kay nako na nga pasalamat mga papang. Ayaw na yung pagkalimot mga papang sa pag-subscribe sa akong channel, Sam's Transformation, ug sa akong FB page, Sam Villanueva, sa pag-follow, like, and share. God bless mga papang. I love you all. Bye-bye.